Sa paglikay nga makabangga sa kotse, didto mibangga ang bongo truck sa motor. Ngaming resulta sa pagkapangos sa driver niini. Nahitabo ang aksidente bandang alas 12:45 sa udto kagahapon Martes, Pebrero 28, 2023 sa Upper Calarian dinhi sa siyudad sa Zamboanga. Ang aksidente gilangkuban sa usa ka bongo truck adunay plaka numero MAC 3314 gimaneho ni Rolando Cudian, 40 anyos. Samtang ang motor nga adunay plaka numero 903 JYG gimaneho ni adong lakian usa ka estudyante. Ang truck kargado og mga grocery items. Sumala sa driver sa truck, iyang gilikayan ang usa ka auto nga kalitming liko pawala, hinungdan nga mikambya paingon sa pikas bahin sa dalan og didto kini mipaingon sa iyang kasugat nga motor. Swerteng mga pangos lamang sa tiil ang nahiaguman sa estudyante nga nagmaneho sa motor. Human napasok ang ihang motor ilalom sa truck. Gidala-gilayon kini sa balay Tambalanan. Sa dihang miabot ang pamilya ug ang mga personahe sa Zamboanga City Police Station 8 ug si Barangay Captain Florencia Arcillas naariglo ang mga nalambigit sa aksidente. Mingsaad ang driver sa truck nga ilang tubagon ang danyos ug ang pagpaayo sa motor. Ang Upper Calarian usa sa gikonsidera nga accident-prone area dinhi sa syudad. Gikan sa Asia's Latin City, syudad de Zamboanga, June Tubilag, Newsline Philippines. Stay safe